kanilang kasamaan. Papakinggan ko sila mula sa langit. Patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan. At muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. 2 Chronicles 7:14. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon makauban gihapon nato no ang atong mga kasamang radioman sa technical side, no? Ang mga nagpalupad no sa atong tingog nga madangat kaninyo tanan, no? Si kasamang radioman Danny Luod o gusab si kasamang radioman Tax Ilumba. Sa gawas, maugyapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o gusab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Pasiunang batimbayan no, sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo o bana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Agatong pizza karon. Pizza 29 sa bulan paghapon no sa Nobyembre tuig 2020. Okay, mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon no kanatong tanan bisan taliwala aning pandemya. Taliwala na ining pandemya o mga kalisud, mga katalagman. Okay? Ako moingon gihapon maayong adlaw sa Ginoo. Maayong adlaw gyud sa Ginoo. Bisan taliwala niya ng tanan. Kay pahinumdom ang mga kalisud dili maoy ebidensya. Nga wala tay luna sa atubangan sa Dios o sa iyang balay. Di ba? Dili na siya basihan. Ang mga kalisod, mga pag-antos, sa panang mga katalagman mo abot sa atong kinabuhi, dili na basihan nga wala tay luna sa kasing-kasing o sa balay sa Dios. Atong ipahibalo ninyo di ay tuod nga ang atong Bible study no nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders no ubos sa Bible Apostolate no. Gapadayon gihapon no matag Domingo. Matag Domingo diha sa room 103 no. Room 103 sa SBC, St. Vincent's College. Okay. Pangutana lang mo, no? Kinig sulod ninyo sa gate, pangutana mo sa guard, kay tudluan mo kung asa dapit to. Matag Domingo.
Matag Domingo, kapadayon gyapon ang atong Bible study sa Catholic Faith Defenders ubos sa pagpasilong sa ministry sa Bible Apostolate no sa Diocese of Dipolog nga gipanguluhan sa atong halangdong obispo Monsignor Bishop no Sibero Kaermari. Okay, ubos pod sa atong pagpangama sa atong Bible Director og direktor yun na to, espiritual, no? Sa Catholic Faith Defenders, si Father Ramil Curong. Uban ni Father Ruin Salvo. O sa uban pa nga mga kaparian nga kauban nila. Okay, akong pagyukbo usab kanilang tanan. O kaninyo mga tinahod nga tigpaminaw kung asa mo sa live streaming o sa kahanginan ba. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, nalimot ko sa oras. Okay. Oras sa atong Bible study diha matag Domingo nga naagyod makauban nato kanunay ang atong kanang national organizer sa kinibang Catholic Faith Defenders sa Western Mindanao. Ang organizer, no, kung wala mo kahibalo, ang atong organizer sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter, no, si Attorney Miguel Mike Abbas, no. Okay, naagid siya kanunay diha muuban nato sa atong Bible study. Ug sa uban pa nga mga kauban nato no, sa maong kausa sa panalipod sa pagtuo. Alas 9 na sa no, alas 9 sa buntag. Alas 9 sa buntag ngadto sa kaudtuhon, no. 12 noon. Okay. Alas 9 ngadto alas 12. No, matag Domingo sa SBC, St. Vincent's College, no, sa room 103. Padayon gihapon na. Okay. So, dirita, no, sa atong inang ialagad ninyo, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Ako naman tong gisaad ninyo nga atong i-expound pag-ayo ang kining mahitungod sa adlaw nga igpapahulay kun Sabbath day. Kay kining Sabbath day dili gyud ta makalalis ana nga bisan mga Katoliko ta unya dili ta parihas og tibuok nga baruganan kung maghisgot ana sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist kung mga Sabadista. Bisag wala ta mausa nila sa pagsabot-an ng adlawng igpapahulay. Pero muuyon o tingali kung wa ko masayop, no? Nagkauyon ta sa pag-ingon nga kanang adlaw nga igpapahulay aduna kana siya'y moral essence o moral essence nga but pasabot obligado ta. Okay, sa iyang moral essence. Obligado ta. But ipasabot nga diha sa usa ka semana naagyoy adlaw nga igahin nato alang sa Ginoo. Gitawag nato na siya adlaw sa Ginoo o Lord's Day, no, sa in English. So, wala gitay lalis ana sa atong mga igsuong Sabadista kung moingon sila nga kanang adlawng igpapahulay adlaw nga atong igahin para sa Dios, Lord's Day, adlaw sa pagsimba, adlaw sa pagpahulay human sa unom ka nagsunod-sunod nato nga trabaho, unom ka adlaw. Kinahanglan i-espesyal yun nato alang sa Dios.
Ako nabitaw ko'y gipahinumdum sa akong anak. I hope nga dili siya masuko kung nakadungog. Oh, tingali maupod sa inyo, no? Naka-experience mo. Dili lang ni sa akong anak, kundi ako mismo o kamong naminaw. Nga kana bang before dispiras anang day o adlaw sa Ginoo, kana bang maghago ta, magbilar pa gyud og daghan kitag buhaton nga inig kaugma Lord's Day na adlaw sa Ginoo niya magsigi tag katulog. Kaya gis kabilar ba? Oh. Espesyal nga adlaw sa Ginoo niya matulog na hinuon ta tibok adlaw ko. Di ba? Dili lang ni pahinumdom sa akong anak kundi dili pahinumdom nato ning tanan. Nga kinahanglan unta nga pagkaugma kanang presta nga andam ta ba kanang makakonsentrate ta pag-ayo alang sa adlaw sa Ginoo. Ug unsa may angay buhaton alang ni anang adlaw sa Ginoo. Okay. So mao na no, kung kana tinuod gyutang nahigugma sa Ginoo. Nga kanang atong adlaw nga igahin usa lang no sa usa ka semana, naagi usa nga espesyal nga atong igahin nga alang kaniya. Mahimong tawgon nato na siya og 7th day after 6 days works, ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw nga nagsunod-sunod nato nga trabaho. Dili gyud siya necessary gyud ba nga 7th day of the week. Pero naaman gyud nay matungnan unsa nga adlaw no sa daang kasabutan natunong gyud nag 7th day of the week kanang gitawag natog adlaw nga Sabado. Bantay mo anang moingon tag adlaw nga Sabado ha og adlaw sa Sabado. Dili ba na parehas. Bantay mo ana mga igsoon nga naminaw kung moingon tag adlaw nga Sabado specific na but pasabot ana 7th day of the week. Oh, kanang unsa man ang 7th day of the week, di ba Saturday. Oh. Mao na ibot pasabot anang adlaw nga Sabado. But pasabot na 7th day of the week, Saturday. Pero naapoy Sabado nga dili gali nato na i-capital letter ng pirmirong letra, Sabado. Ang buot ipasabot lang pahulay o rest. So ako nang i-take note gyud ha kay sahay inig magdebate na. Okay. Gamiton man ko ng argumento sa atong mga igsuong Adventist. Kanang Hebrehanon 4:9 nga. Nagbilin gihapon ng Dios og adlaw nga igpapahulay o Sabado. Oh, pahulay. Naagihapoy Sabado. O naagihapoy adlaw sa pagsimba. O naagihapoy adlaw nga igpapahulay. Wa gyud tay lalis ana. Oh. Pero kung moingon ta nga 7th day of the week gihapon, di gyud na mabalhin, di gyud na mairog kay kanang Sabado usa ra meaning 7th day of the week o Saturday ra gyud. Aka na diha na ta mo gikasubo kus bag-ingon nga mosupak na putana. Okay, mosupak na putana. Kay ang hanay gyud sa moral law, ang hanay gyud sa moral law, igura man gyud nag-ingon ng Ginoo diha ba nga. Okay, hinumdumin ninyo ha. Sa dihang gibuhat na ko ang tanan, kalibutan. O niya, sa ikapito ka adlaw, inana lang pagpadayag, no? Although, taas kay nig atong i-expound ng creation. Kay, kanang daghang interpretation ay na, ay literal na. O, daghan kay ini, no? Nag research ko aning exegesis aning creation. Sus, pastila, daghan na kayong interpretation. Ang mga exegetes ani. Okay. So, mao na. Inana lang nga ang Sabat pahinumdom sa ikapitong adlaw diin ni pahulay ang Dios human sa gi-express man to no sa creation niya gipakita nga unom ka adlaw. Sa unom ka adlaw mutrabaho kuno ta kay mo man to ang Dios naghimo siya sa tanan og sa ikapitong adlaw mipahulay siya.
Oh. Ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nato nga trabaho. Wala gyud na siya gi-specific diha nga ikapito kaadlaw sa semana. Dili na to usbon ang unsay gipahayag sa Biblia. Nahinumdum ko sa debate no nga akong kaatbang at akong higalang evangelist sa Seventh-day Adventist. Niingon siya nga, unsaon man na veritas nga naamay namang ko'y Hubbard's Biblia nga giingon yun diri, 7th day of the week. Niingon ko nga, kung maghisgot ganitag translation sa Biblia, atong bantayan, nga dili magparehas ang mga translation. Na ay, kanang pwede siguro na itong terminohag literal, na apoy paraphrasing, dynamic, o kanang dynamic, pwede na allowed na nga maghimo og laing kanabang termino, lahi nga termino, pero maurag hapon sa laing termino, maurag hapon ang ipasabot. Purag dynamic man siguro na siya nga pag-translate. Oh. Wa ko'y panahon nga mo hatag ko daghang example ani kay happy kay ang akong oras. Oh, dynamic. Day na apoy kanang gitaw amot literal by term ana nga kanang bisag sa likwaot nimo basahon kay lahi man gud ang atong sistema ron sa in English o Bisaya kung moadto gyud ka sa Hebrew or Greek. Oh, say maglisod tag translate ana. Di ba? Oh. Kung iliteral na to, mahimong sa likwaot na to basahon. Di ba? Oh, sa likwaot na to basahon. So, mauna nga, kanang translation nga, 7th day of the week, dili yun na siya ingon nga literal. Oh, now, dunay mag-translate og 7th day of the week tingali, pero dili man na siguro, usara man siguro ka version na, or duhan maghubad og 7th day of the week, anang Exodo 20, 8-9. Oo. Now, siguro ang ga-translate ana tungod kay sa tradisyon sa mga Hudiyo kanang ikapito kaadlaw human sa unong kaadlaw sunod-sunod nga trabaho natunong gyud nag 7th day of the week kun Saturday, Sabado. Capital letter Sabado ha. 7th day of the week dili Sabado nga pahulay lang ang gipasabot. Oh. So mao na nga dunay siguro'y nag-translate og 7th day of the week tungod kay kanang 7th day after 6 days work sa daang kasabutan o sa mga Hudiyo nga tradisyon natunong maging nag 7th day of the week. Mao na nga wa gyud tay lalis nga ang Old Covenant Sabbath natunong gyud nag 7th day of the week on Saturday. Pero mga igsoon, timan anato nga si San Pablo diri sa bag-ong tugon naghisgot nga ang Old Covenant Sabbath siyado landong siyado. Nalipay ko kay nagtan-aw ko sa video ni Father Dion Akaso. Bag-o lang mi nagkailag yun, kagabi ilang mi nagka-chat. Nakita mo ko na ko iyang unsa ni kanang Facebook na amang gashare, nakakita ko, salamat atong gashare. Then ako din gitan-aw tong iyang apologetic works, mga depensa ba sa pagtuong Katoliko. Nalipay ko kay pare dayon, kuan pag yun, chaplain sa military. Murag kung ako masayop, army, chaplain. No? Hindot kayo ba, no? Pare, chaplain sa military, unya, maayo kayo mo pasabot sa pagtuo? Maayo kayo mo depensa? Okay, mga sa usang adlaw pa ko nakadiskubre gyud sa iyang mga buhat acts alang sa atong simbahan no isip pare chaplain sa army. Niya maayo kayo sa apologetics, maayo kayo sa defending the Catholic faith. Unang video pa lang nakita na ko niya, pasti lang believe kay ko. Maayo kayo mo pasabot. Oh. Unya nalipay ko kung maghisgutan ning topic sa Sabat kay pagtan-aw na ko sa iyang video, maumaora po mi og kanang argumento yun. Nalipay ko. Nagali na wa ko kahibalo, nga kahibalo siya. Salamat kayo, Padre. Okay, then gabi irami nakachat yun. Sa dihang nakita na ko iyang Facebook,
Ako siyang gi-add, gi-accept niya. Pasalamat ko niya, pasalamat kayo, Pader, nga imong gi-accept akong friend request. Oh, salamat kayo. Okay, saludo kay ko nimo, Padre, no, sa imong pagka-apologies, no? Okay, maayo kaayo. Unya, humble pagyud. Okay, mapaubsanon pagyud, no? Humble kaayo manalipod sa pagtuong Katoliko. Okay, giingnan nako siya nga, Padre, himuon ka na akong mentor, usa sa akong mga mentor sa Catholic Faith Apologetics. Okay. Dayon, inko, mananghid lang po ko nimo. Okay. Oh, wala kay ko kapananghid ni gi-share na nako pag-una ang iyang video, pero kagabi pa ko nakapananghid sa diyang nagka-chat me. Inko, kanang mananghid ko nimo ron nga from time to time akong i-post ang imong mga videos pod sa akong social media, sa akong Facebook. Inso way problema na, brother. Okay. Nalipay ko kay ingon siya nga pwede ko maka-share sa iyang video, pwede pagali ko ron ako mabutang po sa akong channel. Okay. Salamat kayo, Father Dion Acaso, no? Chaplain sa military. Okay. Nalipay kayo ko nagkailami, no? Nagka-chat gyud mi gabi. Akong isulti ha ang iyang YouTube channel. Dion Tesa. Basta something Dion Acaso. Di kay ko ka ano kay ko ka sigurado mo ba na basta Dion Acaso. Chaplain na siya sa military, sa kapari, dayon maayo kaayo sa Catholic Faith Apologetics. Dayon ang iyang kuan lang, no? Kung nakabalo mo sa akong Facebook, scan na lang ninyo sa akong timeline, makita ninyo na iyang Facebook po. Kaya na ako yung post po sa iyang video. Okay. So, mauna. Nalipay ko nga nagkaparehas mi og explanation sa Sabbath. Oh, iya yung gipahimug-atan nga kadto manggong Jewish Sabbath landong put pasabot shadow. Moingon gali tag shadow, kung moingon gali ng Biblia nga shadow o landong bot pasabot dili patumao. Dili patumao. Oh. Naay gipaabot ana nga katumanan o fulfillment. Nya, kung magbasa mo og Catechism of the Catholic Church kanang CCC, okay. Di ba giingon diha nga ang Lord's Day nga Sunday o adlaw sa pagkabanhaw, giingon diha nga mao na ang fulfillment of the Sabbath. Katumanan. So mao na nga fulfillment of the Sabbath. So katong 7th day of the week nga Saturday nga Sabbath sa mga Hudeo, dili pa tumao. Naay gipaabot ana nga katumanan. Ang katumanan mao si Kristo. Ang atong kapahulayan mao ang Sabat. Basaron ko ninyo ng Kulusas. Okay. Kulusas kapitulo 2 tudling 14 ngadto 17. Nga katong mga Jewish ceremonial laws sa daang kasabutan siyado to. Di ba? Sama ng tulumanon mahitungod sa kalanon kun kosher law. Di ba? Siyado to, dili pa to mao. Ang katumanan anang dietary laws, no, kanang balaod sa pagkaon ana, kung ato ng sabton diri sa New Testament, ang katumanan ana dili man na nga kanang kahugaw nga nas hayop o pagkaon. Ang iyang gitumbok ana sa atong Ginoong Hesukristo, basahan ninyo ang Marcos 7, kanang kahugaw nga gikan gyud sa tao, kanang gikan mga kinaiya na to. Mao na fulfillment anang dietary laws. Kanang mga batasan na to nga dili maayo, mao na gipahimug-atan sa Ginoo nga maudyo'y tinuod nga makahugaw na to. Basahan ro ninyo Marcos 7. Mo bitaw nga sa Hebrehanon 13:9 dili makataban ng dietary laws sa justification sa New Covenant. Wa ko'y panahon nga mo explain o kayo ana at tangilan ninyo sunod na Domingo. O diya sa atong social media, no, ang Silbert Adriatico Dondoyano sa Facebook. Silbert Adriatico Dondoyano mo na atong Facebook, no? Okay, atangin niyo diha pang-iska na kay
Lipay na kay koron kay dili lang ako ang mga buhat. Ay inyong makita diha. Hasta pod kang Father Dion. Okay, Dion Akaso. Makita po ninyo diha sa akong timeline. No? Kaya ako po nang i-post. Okay. Now, usa ka minuto na lang nahibilin. Now, daghan po kong buot hisgutan ani ha. Timan ilang ninyo nga kanang Hebrehanon 4:9 gahisgot naagihapoy adlaw sa Sabado. Dili adlaw nga Sabado. Lahi na akong iklaro nyo, lahi nang adlaw nga Sabado ug adlaw sa Sabado. Kanang adlaw sa Sabado, adlaw nga pahulay. Kanang adlaw nga Sabado, Saturday, kung 7th day of the week. Maunay but ipasabot anang Hebrehanon 4:9. Naagihapoy adlaw nga igpapahulay o naagihapoy espesyal nga adlaw diya sa usa ka semana nga alang sa Ginoo. Og usa na mo lang kami no to. Now, research mo anang Revelation chapter 1 verse 10, kanang Lord's Day. Ug unsa nang adlaw, no? Kay aron makahibalo mo ug unsa na, dayon research pud mo og mga early fathers nga ilang mga writings para makahibalo mo unsa nang Lord's Day sa New Covenant. So, wa naman ko igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvar tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Isip mangingisda na napalawod na ko para sa akong pamilya. Dapat abdik yun manginabuhi. Mao ang akong tambal kanang abdik makayo. Rexidol Forte. Abdik banat sa bugat laban sa ulo, mamaon o hilanat. Rexidol Forte.